Nasayod ka ba? Kung unsay sekreto para dali rata makatulog? Kaon og gamay lang. O gamay ra dapat ang kaunon. O dapat mo kaon lang tag gamay nga kanon, gamay gulay, ginagmay nga isda. Kay ingon pa aduna kitay kasabihan. No food intake after 6 p.m. or 7 p.m. Kabalo mataan na, di ba? Dapat dili na ta mo kaon human sa 6 p.m. or baka 7 p.m. Sakto gyud daw ni ingon pa ni Dr. Willie Ong. Kay gusto man gyud nato nga matunaw ug ayo ang ato mga gikaon sa dili pa ta matulog. Unya syempre, makunhuran pod mabawasan ang sintomas sa hyperacidity kung gamay ra ang atong kaunon. Labi na ang gitawag nga GERD or gastroesophageal reflux disease. Makunhuran ka na ang GERD kung gamay ra atong kaunon during dinner. So again, no food intake after 6 p.m. or 7 p.m.